Good morning mga bay! Welcome to my vlog! As mentioned to sa last ride, after ta disuroy sa tibok Tagbilaran City kanianta sa airport. Karon, ang airport na po mga to ang i-check kung unsay sulod. Yes, old airport. Kaysa wala pa mabalihin ang airport dito sa Panglao, diha nabutang ang airport diri sa Lamdagan. So we'll see kung unsay sulod karon o kung saan na yung function as a wala na yung nagamit. Okay? Just follow my trail. Akong space. Ang eroplano mo agi sa una, bike na lang karon. Nalalay apan gid yan kining airport. Himong agianan, himong exit sa Taluto, which is supposedly coral ug sa diha. Nara 7-Eleven. Oh, big space ah. Haga. So estimated 3 km no? Mura pila ko kay last akong check sa Konggoal sa radar 2.8 man. So let's say 3 km na siya one way. There on, nasa ni sulod motor. So mo ni end part sa airport runway. There.
road. Which is supposedly yun sa Coral. But nahimong access road. See? Nana sa niaging motor. Nana sa niaging motor. Nana sa niaging motor. Kato ba? Nahimong agianan na gyud siya bitaw. So mura gyud nakaapan okay, nahimong agianan. Oy! Mo gani. Mo na kung naibawan sa una. Dili ni sa pwede maagian nya. Na ila man ang gibuhatan og agianan. So Wala na may gibay. may nagabati. Kay sa government ba yan ni Sionta, then nahimo access road sa tanan. Ay, grabe. Isa pa lang. Wala naman. Pero siya. Ikaw mo. Grabe oh, kawanan kayo ang space oh. Dagom. Oo, ano yun? So pabalik na sadta kung diin tani kuan entrance. Dako ang space eh. Bates bildo ha. Kaya sa mga tao sa diri mga re, maginom-inom ya magbuak. Gago. Batehan, daghang buak yun. Nasa ko ika-comment, mahog og comment number 2. Ang primero, gihimong access road ang kaning airport. Problem dagan to talo to. Ikaduha, ang lugar gihimong imnanan and then bukon ang ilang botilya. Mura bitaw irresponsible na kayo ang mga tao nga mo relax place nga as if ilaha and then magbuak-buak. Di maglikay sa disgrasya, mga bata sa nagbike, sa nagjogging, sa nagwalking, uban pa. So sayang. So shout out sa mga manuroy diri sa airport. Ang pingit itaw ninyong lugar. Diyos ko. Daghan ang bildo oh. Yan. Ako yung manuroy diri. Balik lamdagan. Exit. Nag-uwan ang Panglaw. Ang Baklayon. Uwan. May lagi bana-bana ba? Maoy-maoy. Ito lugar oy. Dako kay lugar gyud. Advantage kay taga diri, labi na duol. Ay ko sunga. So ako palitag exercise sa toyo. Mga 5 ka tuyo kini okay na. 5 na po. Pero lahat lagi ng maligos balihot. Lani, nag-uman.
guys, that's it. Nasuri na nato ang the whole airport from end to end. Nakita ninyo, nakita na sunod, nakita na pinito para sa end. So, dako kausaban, nahimo siyang lugar nga pasingutan. Tourist guide, there. So sa mga taga Bohol nga wala nakauli, ya sa gustong mo tan-aw kung sa itsura sa karaan nga airport karon. So mo ni. Hope you enjoy the video. Sa wala pa mag-subscribe, now na. Please do like, comment and subscribe. Kung namin gusto ipaabot, just comment down below. Okay? So that's it. Until next ride. Buyers.